Matod pa sa Daniel 2:44, gitagna din hinga ang Dios sa langit magtukod ug sa kagingharian. Ang gingharian nga dili gayud matapos. But in the day that there is kingdom, the God of heaven will set up a kingdom that shall never be destroyed. And his kingdom shall not be delivered up to another people. And it shall break in pieces and shall consume all this kingdom, and itself shall stand forever. Now, kung tanaw na to ang running footnote sa verse 44, ang gingharian ni isdutan din nga gitukuron Diyos Ginoo nga dili matapos. The kingdom of Christ in the Catholic Church, which cannot be destroyed. Munang ang Vaticano II deklarar nga kining kinaiyahan sa simbahan nga gitukod sa Ginoo subsisted in pagkasabot makaplagan diha sa simbahan Katoliko. Kaya nga naman gikas pagsugod hangtod karon kay ningon Ginoo bisa nagagaan sa impierno dili makabuntog nining maong simbahan nga atong gitukod. Ganghaan sa impierno. Munang atong katinawan sa pangutana. Tinuod ba nga Jehova ang ngalan sa Ginoo? Ang kanang Jehova usa na ka erroneous translation sa original. Kay kung tan-awon ninyo ang Exodus 3:14, yatong igayon na si Moises nakikinabi sa Ginoo, kay gisugo man siya nga pabalikon sa natos Ehipto. Unya nangutana sa Ginoo kinsa may imong ngalan. Dito ba ang Ginoo sa dili Binisaya, dili Tagalog, ug Latin, ang gitug-an niya nga ngalan upat ra gid ka litra. Niyo siya nga Eye, Eser, Eye. Na kining Eye, Eser, Eye, gihubad ni sa upat lamang ka litra nga mao nang gitawag nato og YHWH, Yahweh. Mo gid ngalan sa tinong tagpunga sa unang persona sa Santissima Trinidad, ang Amahan, Yahweh. Unya ang anak, Jesus, sa San Mateo 1:23. Unya ang Espiritu Santo, gikuha ang ngalan siyang kinaiyahan, Paraklito, kay siya may mulaban, siya may mutudlo sa kamatuoran sa tanang mga tinubos ni Jesus. So, kanang Jehova, that's an erroneous translation. Kaya wa mo ginang letter J sa Hebrew nga alpabito. Erroneous translation. Muna'y labing klaro. Di ako nagtumutumo na. Natay daghang mga ebidensya makita na mga dagkong kasaysayan sa kalibutan. Nagtukan nga ang Jehova isang erroneous o sayot na paghubat gikan sa original na gitawag o tetragrammaton na upat ka litra na gikan sa Hebrew o gihubat ang ngadto sa Yahweh. Tinuod ba nga nagsimba ta og mga rebulto sumala sa ubang tikta? Salamat guys kung kana. Atong i-correct daan kay naay rebulto nga gi dili napoy rebulto nga gi tugot. Unya kung gitugot di atong gibuhat. Ya sila wala og anda tawag na to ni nga kita kapasingin lang ba? Panto ka may rebulto nagsimba na ito Diyos. Unya, kaya pagtulungan sa simbahan Catechism of the Catholic Church 2132 nag-ingon na ang simbahan Katoliko walay pare nagtudok, walay obispo nagtudok, walay Santo Papa nagtudok nga pasimbaho na to ang mga larawan. Wala. Lamang, gitugutan ta atong irespeto ang ilahang larawanan. Namatod naman sa unang Pedro yung siya nga pagtulunan ko ni, pagtulunan sa simbahan Katoliko, kung makakaton ka ni pagtulunan na, pangalipod ka ni mo, tatak na uyak sa pagtukom. Hindi ka na may gitugot, nang ilaha kay uros man dili, matod naman sa unang hari, 13:32, gilitan niya ito, gilitan niya ang mga Diyos, nagrepresentar sa dili tinuod.
Na may ingon sa atong pulman, atong pasubo sa atong kaigsuon ng atong mga identity. Iingon sila, God does not prohibit of making His images, but in carving of images and become the worship, an object to worship by not strictly forbidden by God. Sa na? Iingon sila nga, ang Ginoo wala nagtugot na maghibog larawan sa iyang pagka-Diyos. Apan ang tao muhulit ni larawan o gihimog butang ano imong simbahog ingon nga Dios gidili sila Ginoo. Ya salamat kasto mga iisipon. Ano na larawan nga gitugot? Ano na larawan nga gidili? Ang gidili wa na nato. Ang gitugot naa nato. Wa nila. Tablatan. Wala gina miingon ta nga kung ang tao kununggutan bisa di subuon, mutuman na daan. Kaya ang Katoliko butan man, nagbuhat ang larawan, wa na ito isimba, itawag ito veneration, wa na ito isimba, lamang ako pinasidugan sa ilang pagkapayanin sa santos mo kita. Nganong manguros ang Katoliko? Unsay kahulugan anang pagpanguros? Kini nga praktis daan pamista kani adto panis karaang panahon. Dahil higayon sa Israel nga nasuko ang Ginoo tungod sa katautan sa mga tao ug nimando siya siyang mga anghel nga ipahurot sila patay. No? Pero ningon ang Ginoo ayaw hinapti katong dunay patik nga cross sa ilang agta. So diha nagsugod ang kining gitawag na tuo developed theology sa cross o ang pagpanguros. Nana sa Hebrewan, Ezekiel 9, versikulo 4. Namatay Biblia diri nga nausa na yung galukot-lukot ng ringon ng giyawaan ng Biblia. Tarong nga kung ako mga damuslo ko Bible di tarungon. Ingon ni Bible kubok. Nasa Ezekiel 9, versikulo 4. Ngayon din sulatan, go all through the city, all through Jerusalem, and mark a cross on the foreheads of all who deplore and disapprove of all that will practice in it. Nimando siya, but he said, follow him through the city and strike, show neither pity nor mercy. Old men, young men, virgins, children, women, kill and exterminate them all. But do not touch anyone with a cross on his forehead. So, ninyo na Ginoo, pamatya silang tanan. Bata, igulang, babae, lalaki, apan ayaw hilapti, ibisan pinsa, nga dunay timaan sa cross silang agta. So, nadaan sa Ezekiel 9, versikulo 4, nga sa 6. Munang, kining pagpanguros, munang timaan, pagpahinumdum ka nato, kung giunsa sa pagtubos ni Jesus. Kaya ang cross, mao man ay simbolo o timaan ni Kristo. Tumala sa 1 Corinto 1:18, sa Pablo nagwali nga ang mensahe sa krus ni Kristo kinuang niyadtong wala maluwas apan kanatong kinatubos kini mao ang gahom sa Dios. Sumuni ang shortcut nga tubag. Unsay kahulugan atong kanunay gihandom giunahuna nato gipamalandungan ang makaluwas buhat ni Jesus sa pagtugyan sa iyang kinabuhi dito sa krus. So ang krus timaan sa kaluwasan. Pag-up ni kata larawan ko. Diyos ba kining mga larawan sa atong simbahan? Ito pag na ganina ni Kuya Joy, yung Kuya Joy ganina nga, Diyas Biblia, dunay duha kamatan sa larawan o imahin. Dunay gidili o dunay gitugot. Sa uno hari 11:33, i-itemize man kanina, nga mo ni mga larawan nga gidili. Pero sa langbahin, doon na sa mga larawan nga gitugot. Sama pananglit, kining 2 Hari, Kapitulo 23, versikulo 17. Ang hari ni Mando nga gubon ang tanang monumento sa syudad. Apan, dunay usa ka monumento nga nagbarog. Nangutanang hari na siya. Unya, siya ngayon, unsa ka ng monumento nga akong nakita. Kung ang mga tao sa syudad, ning sugilon kaniya,
kana mao ang lubnganan sa tao sa Dios nga miabot gikan sa Hudiya ug nagpahibalo ni ining mga butanga nga imong nabuhat batok sa laran ni Peter. So dunay monumento sa tao sa Dios. Ingon nga rin, ayaw naglapit. So dili tanang larawan dias Biblia gidilit sa Dios. Gani sa Kolosas 1:15 nag-ingon nga si Kristo mao makita nga larawan sa dili makita nga Dios. So this is the theology of image and icons. Yang Dios kaniadto nga dili makita. Ning buot nga siya magbatong og imahin sa kagway ni Jesus. Muna ang Dios makita diha ni Jesus. Kaya dunay imahin og larawan nga mao kayo si Jesus mismo. Nganong sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo man ang inyong bunyag, nga ang mga apostoles namunyag sa ngalan man ni Kristo. Ang Ginoo may nagsugo ani naman sa Mateo 28:19-20, no? May gining atong klaro no, Mateo 28:19 versikulo 20. Limadto si Jesus sa iyang mga tinun-an pagpanglakaw ngadto sa tibuok kalibutan. Ngayon sa dinhi, minut kini basam, siya sa version sa Latin. Nagyon Ginoo Mateo 28 versikulo 19. Ato kunong i-check ning teksto nga nganong sa ngalan samahan. Niya din matopa Iuntes ergo dulcite omnes gentes. Sabi ni saya pa busa tudloi ang tanang mga katawan. Ergo busa dulcite tudloi omnes gentes, tanang katawan, baptisantes bunyagi, kos, ngayon siya, ko Eos, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Bunyagi sila, so nadining ang gilitok, sa ngalan samahan, in nomine, sa ngalan, sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. So, ang tulog ka persona, mao'y pagalitukon kaya naman, doon na may kalabigitan ang tulo diha sa pagpanubos sa tao. Ad extra gali, kung unsay gibuhat sa persona, mao po'y gibuhat sa duha. Nagtinabangay ni, Amahan mo'y nagplano sa kaluwasan, ang Anak mo'y midupa sa krus, o ang Espiritu Santo mo'y nibalaan sa mga gitubos ni Jesus. Munang sa ngalan samahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Kung yada Biblia, mabasa na, nasa Pinadayag 14:1, isulat ang sa ngalan samahan. Kung sa Pinadayag 22:1-4, sa ngalan sa Anak. Kung sa Episo 4:30, ang patik sa Espiritu Santo. Munang sa ngalan samahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, na agtang tungod kay matud pa sa liturhiya, atong hunahunaon o pamalandungan ang kaluwasan, ang Ebanghelyo, nga atong ipatuhog sa itong kasilitasin, mo nang kabantay mo nga magbisa pari, basa sa Ebanghelyo, mo puro sa iyang agtang, kunya diris pa, kaya ito ginisulti, isangyaw ang kamatuuran, kunya ito ipatuhog suod sa kasilitasin, kunya mo patid sa katong krus, pagtimaan na kita, tinubos ni Jesus. Makaluwas ba ang pagtuman sa buhat 2:38? Buhat 2:38. Oh, magpabunyag kay kinigong bunyag mo ni gitawag sa teolohiya o principium necessitas. Bot pasabot ang necessary precept usa ka mando sugo sa Ginoo nga magpabunyag ang tao. Siya may nagsuot anak. So makaluwas nas buhat 2:38 naging na Ginoo pag ginunsol unya magpabunyag. Yatong mga dagko maginunsol sila. Pero niadtong mga bata, di na kinahanglan pag ginunsol. Kaya nga naman, doon na may sala sa bata, dili aktual, o dili, isay-isay na ganina may batin, sala nga panulundon. Na ang makuhaan na, mao ang sakramento sa unang bunyag. Sumalang sa San Juan 3:5, gawas kung ang tao magpabunyag, ang mahimugso diya sa tubig o sa espiritu, makasulod sa ginharian sa langit. Bunyag na isbutan din nga, tao. Kanang bata, tao man.
So, generic term, kinsay bunyagan, tao. So, may tao, bata, biguan, tambok, biguan, tao, kay generic term man. So, kanang bata, tao mo na. Ay, kung ina na ang baktil, dili na baboy. Ay, kung ina na ito'y dili na iro. Ang samot ng ayaw kung naging na ang bata, dili na tao. Nganong namatay man si Kristo nga Dios man kaha siya. Ang atong tubag nga si Jesus diyas kasulatan ug gitudlo si bahan matuod nga Dios ug tawo nga matuod. Ug kining maong duha ka kinaiya ni Jesus, ang iyang pagkatao ug ang iyang pagka-Dios nahiusa sa usa lamang ka persona. Usa si Jesus namatay diha sa kahimtang ug kinaiya sa pagkatao apan buhi sa espiritu. Kisa nagsulti nga sa Pedro. Kato sa Pedro, mamagito yung taga-abyabis Ginoo. Niyon sa iyang sulat sa sikan ato ning i-check sa 1 Pedro 3:18. Niyon sa Pedro nga ang Ginoo si Kristo namatay sa makausap. Ato ning basahon ng kapitulo 3 versikulo 18. Naningo din kay si Kristo usab namatay sa makausa alang sa tanan tungod sa mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong. Aron kita iyang madala ngadto sa Dios sa lawas ng bahin sa iyang kinaiya siya ipatay. Sa gani sa lawas nun nga bahin sa iyang kinaiya. Sabi kag lawas nun gali ato pa sa iyang pagkatawa namatay siya apan nabuhi diha sa espiritu. So kanang nabuhi diha sa espiritu buto sabot ang iyang pagka-Dios dili maulipon sa kamatayon. Hinuno nihanok sa kamatayon apan wa maulipon sa kamatayon. Kaya nga naman ang Dios dili mamatay. Tinuod ba nga lawas ni Kristo ang hostia? Oh, siya may nagtugtaan na. Ngatong gabi una nga siya gibudhian matud pa ni San Pablo sa 1 Corinto 11:26 o sa San Lucas 22 versikulo 19 ngadto 22. Niyon si Jesus, niyon ang kasulatan niya ng gabi nga siya gibudhian. Nikuha siya pa. Nya human niya kuha siya, ni pasalamat sa Dios. Ni pikas-pikas, ni hatag ni ining ngadto siya mga tinunan. Niyon siya, kini mao ang atong lawas. Pero nakakato, nakita ko nga pan ang buktan. Pero sa resulta ni Kristo, kini mao ang atong lawas. Kamo sabihin niya, kining pan, simbolo sa atong lawas. Wala, niyon ko siya, kini mao ang atong lawas. Kung ang filosofiya na utugkat, nga kanang, in English pa, this is my body. The thisness, ang pagkakanak, nga wa, gid na, inong tagpunga ang realidad, nagluib sa tiunay nga kahimtang nga nausab diha og pinaagi sa pulong ni Kristo nga dunay gahom. Sa tuod og pan ang tan-aw, pero niingon mo siya kini mao nga atong lawas. Nas Biblia na kunya kada adlaw ang mga tinun-an ni kalawat sa hostiyas. Nanas 2 sa mga buhat sa mga apostoles 2 versikulo 46, no? Ug gani matud pa sa karaang tugon nga kining hostiyas matud pa sa Exodus 25 versikulo 30 i-expose ang pan. Kining Exodus 25:30 mao man ni prefigure unya. Prefigure gali mao na maghatag unya giya nga magtudlo sa katumanan sa batong tugon nga mao ang hostiyas. Yun siya nga ipasundayag, i-expose mo nang doon na tayo implicit sacrament. Kaya nga naman, tinuod na nga lawas sa Ginoo. Sa katapusan, ang pinakanon nga Eucharistic miracle sa tibok kalibutan. Dito sa Lanciano, Italy. O sa kapari nga Carthusian, dugay na siya sa misa nga wala na sa ipagkilag pagtuo nga kining hostiyas, lawas sa Ginoo, o kining kalis nga naipino, mao ang dugo sa Ginoo humas konsekrasyon. Usa kay gayon niya ang misa siya. At misa niya, nagtingala ang mga tao nagkalit pag kalusno o pare. Kaya na nervyos na yung pare kay ang hostiyas nga iyang konsekrahan nahimong unod
Unya ang kalis nga iyang ikusagrahan nga naibino, nahimong dugo. O hangtod karon naa pa na sa Lanciano, Italy. Why preservative? Unya ang nag-examine niya ng maong Eucharistic miracle, dili mga Kristiyano ni mga Katoliko. Mga scientist nga dili mga Kristiyano. Uningon sila, this is a real miracle. Usa ka tinuod o putli nga milagro. Ang nagkayunik na kanindot kay ang ostiyas ang tunga nagpabilin nga pa apan ang daplin unod gikan sa kasing-kasing ngang kanipson dili mahimo paglapat ginamit ang abilidad sa ta o hangtod ta o din sa panghambog ngadtong Marso 30, 2003 nag-adto ko sa Lanciano, Italy nakakita ni buwan ng Eucharistic miracle ug mo mo pahinumdom nato nagkatong gisulti ni Kristo kini mao nga atong lawas tinuod gina ti kadudahan kay Ginoo dili mamaka. Asa mabasa sa Biblia nga kanang dagway ni Jesus nga nagpitay sa krus tinuod pagikahanas ng Kristo. Nay Biblia sa atong maigsoong dili Katoliko kining Living Bible Paraphrase sa Galacia 3:1 nga si San Pablo nagwali nga iyang giwarawara ang placard nga naa dito ang cross ni Kristo. Nasa Galacia 3:1 may dali na ito ni basahon na hinayo na ito. Biblia ni sa ato may igsoong dili Katoliko, Galacia 3:1. Ini siya, O foolish Galatians, what magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Jesus Christ's death as clearly as though I had waved a placard before you with a picture in it of Christ died on the cross. Sabi niya sa ubuang din yung mga taga-Galacia. Kinsa pang badisyan nga naglamat kaninyo. Nga, ako naghatod kaninyo sa kahulugan sa kamatayon ni Kristo sa tinaw sa dayag kayo akong giwarawara sa inyong atubangan. I have waved a placard before you. Uban ini ang hulang buhay sa Kristo nga himatyon o nalansang dito sa cross. Sato pa si San Pablo nagwali. Kanya naghat placard, Kristo nga gilansang. So naahin, luna giday larawan gida sa Pablo. Ikaduha, angay na tutiman-an niya, ang tradisyon ng tudlo nga, pagkadagma ni Jesus, dunay usa ka babae ni duol nga mitrapo sa iyang naong. Enong dumo na? Tradisyon ng tudlo. Nga dunay babae, nga gingan lang galing Veronica, pero actually dili gito ngalan sa babae, kay wa mo gid mailhi ang iyang ngalan. Kanang Veronica, duha na katulong nga gihimong usa. Nga meaning ana, Vero plus icon. Vero icone sa Italiano Latino. Vero means tinuod, icone means imahin. Sato pa sa English, baro na nimo, true image, tinuod nga dagway sa Ginoo. Katong panyo ba nga milakra ang naong ni Jesus. Nara karon ang maong panyo, naa pa nas Italy karon. Tuwa na sa Manopelo, Italy. Kani mga batan-o na to dinhi ato na sila i-challenge, i-search sa Google. Buta lang to i-type lang Manopelo, Italy. Katong image of Jesus. Ito madisplay na. Not to boast, dili sa paghambog. Nag-adto gigo dito, kay gidisplay man na publicly. Gibutang og urna, musaka ka dito sagdan, makita gyud nimo ditong panyo nga mao to'y gigamit ni Veronica pagpahid sa dagway sa Ginoo. Ikatulo og katapusan. Sa Salmo 1:20, ang patay lawas sa Ginoo giputos og panapton nga lino. Lino gali kana sa English pa linen cloth nga usog musuhot absorbent pa. Nga mao to'y giputos sa lawas Ginoo sa iyang patay lawas. Kaya atong maong panapton dito mihulma ang dagway ug ang lawas sa atong Ginoo. Ug kanang maong panapton naa na gihapon karon sa Turin, Italy. Sumarang Katoliko, mangusog yun nga, mao gini imahin dagway sa Ginoo. Kaya naman, naamatay mga reliquias, doon namatay
mga kabilin nga atong nahipos. Munang uban atong may eksudil Katoliko, dili sila makaklaim ana nga naman with due respect nila nanunga man sila diri na mas mga 18, 19 centuries nga ang Ginoo nagpalansang ngadto pang tuig anyo 33. So mo na ikatinawan og kubak sa pangutana. Naa ba sa Biblia ang pag-rosaryo? Ang kining rosaryo dili mabasa word for word diha sa Biblia. Pero ang iyang unod o kahulugan naa sa Biblia. Ang ingon kag rosaryo, gikan mo pulong rusas. Tingali kung mangita kag literal na nasa Isaiah 35:1. Nawa na kaya dito, Isaiah 35:1. O nga, diyas kamingawan ni butho o bibuklat ang nangalimyon nga rusas. Diya nang waa pulong rosaryo. Ika mas Latin, rosaryo. Pero bisa to, dong dili mabasa litra por litra kay sa Biblia, dili man kay word for word lang. No? Niya ni sa 35:1, ang gigamit din magmaya ang kamingawan ug mulambo sa deserto ang kabulakan. Urgari kas kara ang hubat, rosas gyud ang dimensyon, no? Niya sa Isaiah 35 versikulo 1. Diha na ko agikan ang etymology sa rosaryo 35:1. Ningo dinhi, ang kamingawan ug ang malang nga yuta nagasadya ug ang kamingawan nagakalipay ug mamulat sama sa rusas. So diya agikan pulong rosaryo sa rusas bulak. Pero kay imong tan-awon ang unod sa rosaryo, very biblical o nya evangelical pagyud kay nga naman ang mga misteryo sa santos nga rosaryo gikuha gikan sa balaang kasulatan. Pag-mention mo kay kung ituk-an ang teksto. Unang misteryo sa kalipay, unsa may unang misteryo sa kalipay? Mao ang Annunciation, pagpahibalo sa anghel Gabriel kay Maria. O na sa Lucas 1:28. Oh, biblical. So, buti pasabot, matod pa nito, John Paul isikan siya ang apostolic letter, Rosarius Virginis. Iyon siya, contempliamo el volto del Signore Gesù con gli occhi della Beata Vergine Maria. Buti pasabot, atong sudpungon, tan-awon na to ang dagway ug naong sa atong Ginoo. Ginamit ang mga mata sa mahal na Birhen. Kaya nga naman, ang mahal na Birhen, labing masaya sa iyang anak. O ang pag-ampo sa inahan, lisod siya ng balibaran. Nanas Biblia, nanas dos hari, nga ang pag-ampo sa kainahan, lisod di ka ng balibaran sa anak. No? Na-teksto na ito, nangyayari siya, namin sa dos hari, kuning tan-awon ng teksto sa dos hari nga ang pag-ampo sa usa ka inahan lisod kini balibaran sa usa ka puutan nga anak. Dos hari, dos munding rin, no? Niya din sa dos hari kapitulo 2 versikulo 11 nga ang pag-ampo o pangaliya sa usa ka inahan lisod kini balibaran sa Uno hari 2:11, no? Adi sinibi, busa niadto si Batsiba kang hari Salomon, o gitagbo siya sa hari o gihagkan, kunya milingkod siya trono ang hari, o nagpakuha siya silya alang sa iyang inahan, o milingkod si Batsiba katuo sa hari, kunya mingon si Batsiba, may jutay akong ihangyo kanimo, kayo ako balibaran. O mingon kaniyang hari, unsa man kay dili ko ikaw balibaran. So paghangyo sa inahan, lisod di na balibaran sa buutan ng anak. No? Nya, kung imong tanawon ang Sanuan 2:11, katong kasal sa kana, nga ang mga kaslunon ang kinasal na hukdan og pino. Unya, si Maria na nakakita, iduol siya ni Jesus, nga ingon siya ang hintungdan na hukdan ng pino. Nya, kustumbres mga Hudiyo, mas maayo pa yung hukdan ante sa ilimnon. Muna ningon ang inahan nga to sa iyong anak ni Jesus, nahutdan na sila sino. Pero ningon si Jesus sa iyang inahan, isa pag wakatuod maabot akong takla. Iyan po ito. Kung ningon si Maria sa iyang sa mga sulutuon, do whatever he tells you. Ningon si Maria ngatos mga ulikon. Buhata kung unsay isulti o imandot sa kong anak. Ug tuod man
ang tubig ibidisyonan sa Ginoo o kahimong pinakanindot pinakalamian nga bino natinga ang mga kinasal diin man ang binuha nganong karon pa man gidulot nga sa custombres mga Hudiyo ang lamian first class nga wine mao ta nay unang idulot pero nganong nauwahi ni tungod sa pangaman ni Maria ngadto ni Jesus nag-ahap o himog milagro ang Ginoo bisan patuod o dili pa sakto ang panahon. Sala ba ang paghilawas bisan wala pa nakasal? Sala na sa kung relihiyon dili di natin na nabasahan ko teksto na may dalang teksto Biblia na 1 Corintios 6 versikulo 9 di daghang teksto kaya naman sins against purity man nga kining kaputli mao man ni ang dignidad sa Dios o niya to man ana kaputli dignidad is Ginoo. Kunya, kung ato ng bulingan, sama na ng bulingan nato ang dignidad sa Ginoo. Ito pa ang tao, gihimo sama sa dagway sa Ginoo. Manang kanang kaputli, purity, chastity, hiyas na nga hiyas Ginoo, nga angay ang pingan, kay gitaambit na sa tao. Kaya ano, gibuhat ang sama sa dagway sa Ginoo. Manang, sibang katulog po bitudlo, basis balang kasulatan, sayop na, dili na makapahimuot, ato ba ng Ginoo. Asa man padulong ang mga halad. Hindi ka na indot yun, no? Ako mag-visa ko dagang halad, malipay diya ko. Pero, Diyas Biblia, kung atong tanawon, ang pari, atong kasahon ang Leviticus, versikulo 27, versikulo 8, ug Numeros, kapitulo 5, versikulo 10. Ato ginaspari padung halad. Nana sa Numeros kapitulo 5 versikulo 10. Ato gani basahon iri nga o ang tagsatag sa kabutang nga gibalaan sa tagsatag sa katao mamaiya kini bisan unsa nga igahatag sa tao ngadto sa pari kini mamaiya sa pari. At ato pari padung. Kanya matapos Leviticus 27, 8, apan kung siya labing kabus kay sa imong pagbanak-banak, unya makapita siya sa tubangan sa pari. Ug ang pari, magabutan kaniya og bili, sumala sa hinarangan ngatong nagpanaat. Ang pari, magahapahamtang kaniya og bili. But pasabot, doon na rin katugod ang pari, dato magay ka, na 5 pesos na ibong halat, insulto, Ginoo ang iyong pagkatihik do. Parang pare, Biblia na yun, pare, ilay katugod. Uy, pobre na nga, ako ito, misa ko, pobre nyo kayo, hindi mo kung ngayon sa ikin, pobre ka na, kita tayo mata. Pero dagko kay negosyo, dagko kay kita, na mutunol ang 5 pesos, sugos Biblia na yung kadaw, kundi mo. Pare, ibubuot. Yan na mo na sa Elias, kung nagkatuloy ka sa tagsaog, basa, umuto naon, mga purdoy, gano'n, gano'n. Ngayon ang kasulatan niya, ang mga pari, mao'y magkakaon sa bahandi sa kalibutan. Biblia. Nakahulong kami kayo. Kasi, makasapaan niya pagpadurnistor. Ano rin, klaro rin. So, dahil sa Isayas, tanawa na ito, Isayas 61, madilig. 61, tanaw na to ha. Apan kamu nga mga pari ni Yahweh, ang mga tao mutawag kaninyo og mga ministro sa among Dios. Kamu magakaon sa bahandi sa mga nasod o sa ilang himaya kamu magapanganda sa inyong kaugalingon. Sa gani, pagkahinganlan di ay ang mga pare sa Dios o ang mga tao mutawag kaninyo ministro. Kato pa day ang ministro pare kanya maoy magakaon sa bahandi sa kalibutan. Nagpasibaw ko na ni propeta Jeremias 19 versikulo 1. Naingon sa Jeremias 19:1 nga mao kini ang ingon ni Yahweh, lakaw o pumalit ka o budigos sa matutulon o magkuha ka sa mga ansyano sa katawhan o sa mga ansyano sa mga pare.
Nya, ang iyang close reference, Kapitulo 5, versikulo 10, sa basahon sa pinadayag, nga matod pa, gitukod mo ang gingharian sa mga kaparian, o sila mo'y magahari sa kalibutan. So, ang mga pare di ay magahari sa kalibutan. Pero ang pagkahari sa pare, dili sama sa hari sa kalibutan, kundi ang iyang pagkahari, ang iyang hinagiban, ang iyang trono, mao ang kaluoy sa Ginoo. Ngunay, ato ang ay timan-an, last na lang. 1 Corinto 9:13, ang nakalagad o nagtrabaho diya sa templo, mabuhi sa mga halat diya sa templo. Nayaw din mo paghilabot ng halat. No? Kaya naman, itunong din nga doon sa pare, Kuya Lulot, no? Ato din niya. Pero, pare sa Cebu sa una nga, magkatawa ko kaya ina na sa Susoy, di ko pare ito sa ina ng choir, ha? Nga, dili na ang tahon ng katahan, di ko ganahan na. Nagtudlok na sa kadaw o katihik sa mga tao. Sa mga katahan na yun. Tapos ka na, yung kanta nga, yutay lang tindi, apan inutang pagayot. Sikot at parang halap mo, sikot sa inyong ingarangan. Mamanay, kalipay Ginoo, ang 10% sa daang tugon na prinsipyo. No? Malakias 3 ang ikanapulo. Pero des pa kung tugon, ang prinsipyo nga itong gisunod, agda sa gugma, love percent. Muna yung nipisa na to, sibot na tayo itunog. No? Sibot nga. Naiuban niya, pati nga ako, dili mahadlok og kusipig, pero mahadlok og sibot. Huwag yun ang sibot kulikta, mahadlok, pero kusipig asa mahadlok. Marang, ay nung duman ka mo, halat agda sa gugma. Nganong dili magminyo ang pare nga ang mga pastor doon na may pamilya. Ako lang ito ba ganit pa rin? Ha? Yes, Biblia, ito may balita. Kini magong pagminyo, 19:12. Si San Pablo nagtambag na nasa 1 Corinto City, versikulo 37 nga 38. Ngayon San Pablo nga, ang pagminyo maayo, apan ang dili pagminyo tungod sa maayong balita, mas labing maayo. Asa man mo, maayo o mas labing maayo? Ayaw man mong ningog. Asay pilihan niyo, ang maayo o ang mas labing maayo? So mas bukat ang mas labing maayo. Kanya, si Jesus mismo nanudlo anak. Nas Mateo 19:12. Nagiyon ang Ginoo nga, may pipila ka kay may nagkanalaing mga katarungan nga nung dili makaminyo ang ubang mga tao. Kay dili gayud makaminyo kay natawo nga kapo ng daan, ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. Ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawata ni ining akong gitudlo. Kato pala ay pagtulunan dili Ginoo ang di pagminyo. No? Nagawas pa sa Lucas 20:36. Nagtudlo si Jesus nga sa langit wala na'y pagminyoay. Wala na'y pagminyoay sa langit. Unang sa teolohiya, doon ay gitawag og celibate. Kanang celibate, estado na sa kinabuhi nga dili kong minyo. Gikan mo na sa Latin, celos beatus, kanang celibate. Celos means langit, beatus means balaan. Kato nang ubaron tinambas din siya, mga langit nun nga balaan. So kung ikaw, kung dili ka magminyo din sa yuta, tungod og alang sa gingharian sa langit, imo nang daan panghimatud-an kung unsa di ay ang kahintang dito sa langit. Mo nay atong tubag nganong ang mga pari dili magbinyo. Sabi na ng mga pastor ug magbinyo, ilaw mo nang katungod. Iyo sa Pablo nga ang pagbinyo maayo, apan ang dili pagbinyo tungod may balita mas labing maayo. Nga gisaysay pa na ni San Pablo dugang katong maguminyo ang pari. Tunay daghang mga kabalisa ang mahitabo. Nga musugot mo, mabisa bigalyo ta, si Father Dugay sa misa. Kaya gitagayan sa kasawa, nakatawag mo. Ha? Sugot mo? Ha? Nga karon be, kung kalitan, ang pare pagminyo, nga sa kaparokya, tulog ka buok. Nga, kamu muhalan mo, tertero magdamaya, tagdo, tagsingko. Nga, tulog ka buok pare, tulog ka asawa. Kunya, ang buok ka pare, mga anak 12 ka buok. Di 36 ka buok pagkanos mga tao. Kaya sa ito o ninyo, magkagumot na dili.
Wala bright kita Ginoo, bright kita simbahan. Muna kung gusto ka magpari, ako pari okay ka naman, labi ni pari at atay is manok pa, no? Di ba, kaya lolo? No? Ang particular ko lang, misa kay kong baryo, nalikat ano ko sa manok, ako ligon ko na ko ng manok, sa pagmutana mo sa kapito ko, ako ko na kayon, kutsara, kaya bisa kong baryo, itugot, abot, pagkutbot nila na mamaligyan, kutsara, tinidor, mga on ito, kutsara, ano, may tinidor, so, tinidor, asan tinidor, ano, kutsara, na yung gipalit, ako ginanghulingon, tanaw na ko, manikatay ko, manibatikon ko, umok, ihaw, ano ba? Parang kami gino, pare, gino, ikima gino, manok ko. Sunod niya po, tara. Follow-up ni Sadre. Ganong tagon o father ang pare? Tagon o? Father. Ang father ay kasay. Yes, alam mo ko magsugod ito ba? Gusto mo daan tugon? Ha? Yes, Biblia, sa 1 Corinto, Roma 15:20. 15:16. Niyo sa Pablo nga, nagwali ko sa mayong balita, ingon ni pare. Kato pa si San Pablo, pare. Kunya, sa 1 Corinto 4:15, niyo sa Pablo, bisa ka doon na mo inilibog ka mga amahan niya. Ako, nahimo inyong amahan. Amahan, sabi lang inyong amahan. Sana yung English mo kamahan. Father, kaya naginig lang ako na ito, na ni Biblia rin. 1 Corinto 4, versikulo 15. Day of rest, adlaw ipapahulay. So, buti pasabot, kung unsa kang adlaw magsugod, ang ikapito, ihatag din ang imos Ginoo. Now, sa kaso sa mga Hudiyo, Sabado ang ilang gipili. Kay ang Sabado, mo man ay adlaw sa kagawasan nila gikan sa Ehipto. Kunang Sabado ang ilang gipili. Kung ino pag yung subayon, diya sa Biblia, doon ay daghang mga teksto na gitagna nga tungod sa apuso nga gihimos mga Israelita sa adlaw nga Sabado, ang Ginoo mimando nga kini pagahunungon apan magpabilin nga dunay adlaw ipapahulay pero dili na Sabado kundi adlaw kanus-a nabanhaw ang Ginoo. Mo nang gitawag og Domingo. Domingo kinatsila pa na. Kung imo nang subayon gikas Latin, Dominus. Dominus means Ginoo. Nga gihupad na siya Dies Domini. Dies gani adlaw. Domini possessive noun. Adlaw sa Ginoo. Mo nang adlaw kanus-a nabanhaw si Kristo. Now, kung doon ay mga tanang asa gipabasa sa Biblia, nga Domingo mong adlaw ipapahulay. Na ako'y basahon na dili kining karaan kay Biblia kinat sila, no? Niya sa La Revelación de Jesucristo. Usali ka kinat sila nga Biblia, matod pa nga adlaw ipapahulay, kanus-a nagsimba si Juan, ingon din sa kinat sila nga Biblia, Yo fue en el Espíritu. Yo fue, meaning, I was, diha ko. In el Espíritu, diha ko sa Espiritu. In el día del Domingo, diha ako sa Espiritu sa adlaw nga Domingo. Kunya, sa Whittier Translation, the forever letters, ang kinatsila, gihubad matod pa, I was worshiping on the day of rest. Sa ganit, ang Domingo, Dia del Domingo, gihubad og day of rest. Unsa man ang day of rest din siya? Adlaw nga pahulay. O munang sa mga Katoliko, Domingo kay munang adlaw kanus-a nabanhaw si Jesus. Para sa mga Sabadista, labi ng mga Hudiyo, Sabado ang ila. Pero kung inang basahon ang San Juan 5, versikulo 18, si Jesus Diyos mismo ang mitug-an. Ningon din ang kasulatan matod pa ni San Juan, busa, tungod ni ini, ni samot, pagpaninguhang patay kaniya ang mga Hudiyo. Kaya dili lamang iyang ibungkag ang Sabado, kundi iya usap na giingon ang Diyos na kaugalingon niyang amahan. See? Kung sa gani, nga nasuko ang mga Hudiyo ni Jesus, tungod kay iyang ibungkag ang Sabado. Pero ang kamatuuran na kudilin, nga dunay adlaw ipapahulay. Pero lain ang adlaw ang ihuli. Manang paraway lalis,
Mutana mo kung sa ginadlaw ay papahulay, ang ganun ibalik-balik kanunay. Para sa mga Muslim, Bernes. Para sa mga Hudiyo, Sabado. Para sa mga Katoliko, Domingo. Para sa mga Tapulan, kada adlaw. Mo na ikaw. Pero, kada adlaw, no? So, Biblia na nga. Ako kung i-challenge ng atong mga igsuon nga mga 70 Adventist. Akong, o mo ko'y laing ipusta. Hari, kung ni asawa, kira ni si Kuya Joy, si Brad James, naman yung mga asawa, pero dilala ko nila tandugon, si asawa ipusta. Ako na lang, mupost kong pangutana, ya, kumahin mo, mabalik-balik pa din kada bulan, human mabanhaw ang Ginoo. Human mabanhaw, doon na ba'y tinunan o apostol nga may pahulay sa Sabado. Kung doon ay mabasa nga may pahulay sa Sabado, human mabanhaw ang Ginoo. Mugawas mas pagkapari. Nga, mugawas mas pagkapari, muhawak ka Diyos pagkakatoliko. Gawa mo ko'y asawa ipusta. Ako na lang mugawas. Ako po tana ang balikon. Human mabanhaw ang Ginoo. Doon na ba'y tinunan o apostolis nga may pahulay sa Sabado. Muna ako po tana. Kasunod ay kayo. Napalay po tana rin. Nganong daghan naman ang mga simbahan o mga sikta. Daan na nagitag na Ginoo kasi ba'y matubag ng tulo rin. Anong daghan? Itag na ng Ginoo nga daghan ng tulo. Nganong daghan mga sikta. Dahil simbahan, no? Kung naging na ipasidana sa Ginoo dalang sulatan. Ang dili dapit ka na to, batok kayod ka na to. Ang dili butabag ka na to pagpamundos o sa tibulaan. Panaglagaan sa Genesis 3:15, ang panag-away tali sa kaliwat sa babae o kaliwat sa bitin. Nanay panaglaasa na ang tubod. Unya ka ng bitin kung muludo, kung sa may naong anak yun magludo. Bitin ng gihapon. So sa sa tidayang, dusi, ang bitin na yung unang dragon. Unang karon, nagkadaghanan ng sikta. Ano naman? Ya, puros kong gisugatan ganin na puros ang ton na siya gitukod sa tugin ng Kristo. Unang, ya kanang mga tawana, unang sa panagkaplangan, ikan sa katubanan sa kabalang kasulatan, unang Juan 2:18-19. Gikan na sila sa tupundog upan magiyak sila aron magpakita na sila dili atong kauban. Kung ato pa silang kauban, magpabilin unta sila uban kanato apan maniya gayon sila aron magpakita na sila dili nato kauban. Muna dili mo nato. No, muna mamiya sila. Muna kita na. Nya matod pa sa mga atong isong Iglesia ni Cristo sa ilang pasok mga send God's message kanang mga tawo nang gikan pundok man nag dito. Most of us members of Iglesia ni Cristo are former Catholics, gikan Katoliko. Salamat. Ano ito tayo? So, daghang salamat sa inyong pagtambong. Tingali sa dili patamo manguli sa tasatagsa nato ka panimalay ato sa pasalamatan din ang akong mga kauban. Nya ako sa pasalamatan si Father Miss